tuo kang Hesus. Ikaduha, Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, unya mo pauli sa abog ang atong lawas. Ang atong physical nga pagkatao nga matong lawas, madugta, mabalik sa yuta og muabog. Og ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kinabuhi nato. Ikatulo, sa Juan 11:25, og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ikaapat, Filipos 1:21. Nag-ingon si San Pablo, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. So wala siya kadlukan bisan panahon pas kamatayon. Ikalima, sa Roma 14 versikulo 8, kun buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay alang usab kita sa Ginoo. Buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Ikaunom, Juan 14:1 ngadto sa 3, og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Igsuon og ighala, ang kamatayon sigurado nga moabot sa atong kinabuhi bisan unsang orasa. Apan ang pangutana, andam ka ba nga mga tubang sa hukom sa Dios alang kanimo human niining kinabuhia? Sumala sa balaang kasulatan Roma 3:23 nag-ingon, ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Roma 6:23 nag-ingon, apan ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Busa gitala ng daan mga kaigsuonan sa atong Dios nga magbubuhat nga kita nga magkasasala nga tao mamatay. Tungod sa atong kasalanan, ang hukom niya mao ang kamatayon, diin ang tao layo sa Dios. Ug kana nga lugar nga padulngan sa tawong makasasala mao ang kalayo sa impyerno. Apan adunay maayong balita. Gihigugma ka sa Dios ug adunay say nindot nga plano alang kanimo. Adunay 7 ka butang nga angay nimong buhaton aron maangkon nimo ang grasya ug kaluoy sa Dios. Ug aron maluwas ka gikan sa dakong silot nga gitagana sa Dios sa mga tawong wala nagtuo. Una, letter A. Admit that you are a sinner. Sa Bisaya pa, ang kuna nga ikaw nakasala. Sumala sa giingon sa Panultihon 28 versikulo 13, dili kagayud mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini ug paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Ikaw ug ako nakasala
og nakabsan ta sa himaya sa Dios, nalayo kita sa Dios.